Malamang, imo ni gi-click ang video kay curious ka kung sulit ba mo upgrade sa imong MTB. Naray duha ka kain nga mga tao ang naisakit nga upgradeitis, which is kani. Kano sa ka ako mo upgrade og bike? Upgrade na lang ko karon no. Adto na ko sa bike shop. Ang mga tao pod nga ganahan mo upgrade pero walay kwarta, parehasad na ako. Hay, lamiya na i-upgrade og bike ko eh. Tanaw ng wallet be. Well, sa kaninga video, ato na hisgutan kung sulit ba or sayang ba imong kwarta kung mo-upgrade ka sa imong MTB. What's up guys? This is your boy again. My name is Dan, and if you're new to this channel, tighimo kog mga videos about bicycles, mountain bikes, road bikes, or any bicycles basta nasa atong scope diri sa Cebu City. And if malipay ka sa magbike, mulantag mga videos about bike, mamino about bikes, then this channel is for you. Make sure na nakaklik ka sa subscribe button ug ang bell button para certified kapadyak na sad ka. So unsa pa may mong gihuwat, smash that subscribe button, and what are you waiting for? Let's start. So mga kapadyak, guess kung unsa atohang hisgutan nga group set nga nindot i-upgrade sa imong bike, or is it worth it pa ba nga mo upgrade kaning klaseng group set? Drum roll. Ang Deore M6000. So ato na hisgutan if worth it pa ba karong 2020 i-upgrade imong bike. Let's start. So ang first kay ato hisgutan ang crankset. Naka matte polish na o holotech na pod ni, meaning less weight. Although iyang design or iyang setup kay nay pagka-alivyo kay tungod sa iyang 3x nga setup. Iyang set kay nasa 40, 30 ug 22. Ang kanindot po dani mga kapadyak ang FC M600 Deore crankset kay napod ni siya X-chain ring bolt pattern, which is more available siya sa high-end nga mga group set sa Shimano. For me, parts na kay ning crankset niya. Ang next na sa kay ato hisgutan niyang shifter. New trigger shifter that features a rapid fire shifting. So, unsay pasabotan niyang rapid fire shifting? Ang pasabotan na mga kapadyak kay iyahang pag-release kay pwede ka multiple release by 3. Kung nagdali ka, pwede ra nimo i-click katulo or pwede ra pod kausa. Iyahang pag-increase og speed kay nindot pod kay two-way na. So kana nga part mga kapadyak kay pwede ra nimo two-way. So what do I mean by two-way? Pwede nimo i-push forward or i-backward motion. Kanang naka sa mga trails or naka sa mga entry level sa trails kay pwede swak na swak kay ni, swabe kayo sa pag-shift, pag-change sa mga gear nimo, di ka maglisod. Also naka-rubberize ang kaning multiple niyang release. So ang left shifter kay pwede ni siya sa 3x or 2x shifter. Also kaning shifter mga kapadyak kay spec 2 ni siya. So unsay kanindot aning spec 2? So ang spec 2 mga kapadyak kay pwede ra na ihang clamp kay dili na nimo i-remove ang ihang grips para i-slide ang clamp. Ang imorang buhaton kay nara na imorang clamp nga murag na screw. Mura na pwede ra na ma-adjust nimo, matangtang nimo, which is time saving kayo. Also ang kanindutan ni mga kapadyak kay ang spec 2 nga shifter kay pwede pod na imo i-attach sa mga brake levers nga spec 2 sad kanang compatible ra. So swak na kayo. So mga kapadyak, ang usapod ka nindot aning shifter kay mura siyag identical na kayo sa mga high ends nga mga group set. For me mas proper ni nga shifter for MTBs. So mga kapadyak, mao niya ang front derailleur, design na siya for double shift or triple shift ring. So as you can see, nindot kay ni siya mga kapadyak kay kung imuhang tube kay nipis ra kayo, nanay partner nga shim, so pwede ra nimo i-clamp. Magkanid po dani kay pwede
iyang pag-pull sa iyang cable mga kapadyak kay pwede ra pataas or paubos depende sa imong frame sa imong bike. So very versatile ni mga kapadyak kay lahi-lahi man jud tag mga frame sa tong bike. Also mga kapadyak, pwede ni 2x or 3x setup. Pwede ra pod ni mount nimo through high clamp, mid clamp or low clamp. Pwede ra pod ni high direct mount. Available pod ni siya sa side swing, top pull or bottom pull. According sa mga expert kay na-try na nila og 60 different setups sa kaning front derailleur. So unless imuhang bike setup, bike frame kay 1x, then dili ni siya pwede. So ang next na to hisgutan mga kapadyak kay ang M6000 Deore rear derailleur. So ang kanino tani mga kapadyak kay iyahang paint job, tanaw sa picture. Kani kay the Sleek Shadow plus Deore derailleur borrows heavily from the latest XTR mech. Nakaside siya sa high-end nga mga group set sa Shimano. So di jud ka lugi. Kani siya pod kapadyak kay ang kanindot ani kay makontrol pod nimo ang clutch, na say clutch switch system. Okay, pakita sa picture. So ang kaninutan na mga kapadyak kay if imo na i-on ang kanang clutch switch niya kay mugahi yang cage. Does that mean nga dili nakaka-change yung gear? Dili mga kapadyak. Ang pasabot ana kay mo avoid ra mo ang chain o chain slap sa imong chain stay. More useful ni basta paubos na ka sa hardtails. Kini siya mga kapadyak kay napod sa ini taas nga bolt. Mas kaya niya ang 42T. So mas layo kay mas dako iyang range mga kapadyak. So sulit na. So kaniyang kaset mga kapadyak kay 10 speed with 1142T. So kani siya mga kapadyak kay Dyna system 10 speed shifting with the size of 1142T. So kani siya mga kapadyak kay ang kanindot sa kaning cassette kay mura pod ni siya 10 speed nga cassette sa uban nga high-end nga mga Shimano kay it covers just the same teeth. So nasa 1142 just the same sa Shimano 10 speed. For the riders dira nga ganahan i-set up ilahang bike into 1/10 nga speed, swak na swak kay ni mga kapadyak. So next na to hisgutan mga kapadyak kay kaning HG54 super narrow chain sa Deore M6000. Kani mga kapadyak kay nani siya Hyperglide or HGX system. So unsay pasabot anin kada shift nimo kay naman jud nay dili mo smooth. So example mo ni imong cassette, mo ni imong chain, kada change nimo mga kapadyak murag mo rub na siya mga kapadyak. So mo ni imong chain, mo ni pa forward. Kada shift nimo kay mo stop na niya. Dili smooth yang pag-transfer sa walay Hyperglide series. Pero if mag Hyperglide series chain ka, very smooth iyahang pag-change. If ever kanang kuan na ko ipakita nga video. Apil ka sa mga budget bikes pod nga ganahan mo apil og mga entry level sa terrain kay swak na swak pod ni. Kaning Shimano Deore M6000 hydraulic disc brake kay refined master cylinder ni siya. Napod ni siya new split clamping, compatible pod ni mga kapadyak sa Spec 2 shifters. So pwede ra nimo i-clamp ang yang brake levers pod sa Spec 2 shifters basta same sila spec compatible. Kay if dili compatible dili pwede kanang i-clamp ang mga parts or components. Kani siya mga kapadyak kay napod ni siya servo wave technology. Kani mga kapadyak kay napod ni siya S-Tech caliper. So nasa 22mm phenolic pistons fitted with resin brake pads. Yeah, one-way bleeding system. Ang gamit po ni mga kapadyak kay same ra gyapon mineral oil. Napod ni mga changes kaniyahang brakes sa external o internal niya. Same ra ni sa SLX M7000 disc brake, more high-end specs. If imo tanon sa iyahang aesthetic wise kay sleek kaayo siya, guwapo jud kaayo iyang paint job, iyahang external looks, fights makayo. One-way blade system ni siya. And there you have it, ang Deore M6000 group set. Para na ako mga kapadyak, kaning Deore M6000 kay worth it gyapon karong 2020 upgrades. First of all, kay kung wapa kay budget sa MTB, ganan ka mo apil og mga entry level, bisag Deore lang sakto na kay ni sa mountain bikes. Second mga kapadyak, kay more on high-end group set siya kaysa mga low-end. If ako'y papilion nga mo upgrade og group set,
Dior ako i-choose. Iyang aesthetic kay nindot kayo, sleek kayo, paint job, very good. Performance, very good jud, very good. Kamo mga kapadyak, kung namoy mas sulit pa ani, i-comment down below lang para ato na storyaan. Kung napa may kasulti about Dior M6000, comment down below sad para makaibaw po ang uban. So that's all mga kapadyak. Thank you for watching, and if namoy mga questions, suggestions, feedbacks, or ganan ni bike check, comment down below lang. Kung wala pa mo ka-subscribe, then make sure smash that subscribe button para updated sad mo sa mga uploads nga bago o dagan patag i-upload pod nga mga video about bike sa Cebu City. Thank you and grind hard but ride safe.